Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan nga Dios nga naa ka sa tronos kaytasan sa mga langit. Sa gihapon niining mga taknaa kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo og ikaw Ginoong Dios among gipasalamatan nga bisan pa sa mga kalisdanan sa gihapon ikaw nagatugot nga magpabilin kini sa kahanginan nga programa. Ikaw magapanalangin nga unta mahimo kini nga kasangkapan o instrumento sa pagdala og mga kalag diha sa imong tiilan. Panalangin ni ang mga nagapaminaw sa paghatag nilag panahon sa imong pulong, hinaot pa nga aduna Ginooy maramdaman nila nga ikaw nahimuot og nagpanalangin kanila og labaw sa tanan ang influensya sa Espiritu Santo magalamdag sa ilang mga kalag nga ilang mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pa ta moadto sa main portion sa ato nga programa sama sa ato na andan, ato usa ibana ni og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone, no? Atong pasalamatan ang atong mga higalaan nga nag-text nga okay ra sila anhilang sa reply makuan ang ilahang gipang text. Tungod kay og aripod sa radyo okay ra pero lagi medyo maantala og dugay-dugay tungod manggod kay sa usa ka gabi usa ra ka pangutana ang ato nga ma-entertain. Salamat lang pod sa uban pero ang uban naghangyo lang gyud pod nga anha lang sa radyo sir kay naa man gud mi mga igagaw uyuan nga maminaw. Okay, salamat sad kayo, no? Okay ra gyapon na nya. Salamat sa pag intindi nga maka kuambog mga inunta pipila ka mga adlaw ang uban gani ani ni abot pag sa mga semana ni tungod lagi kay usahay manggod medyo bagal ang atong pag-irog tungod kay dunay mga follow-up question. Sama karon ang atong tubagon ron follow-up question sa pangutana nga atong gipasabot o gitubag kagabi, no? Okay, ato ning basahon. Maayong hapon kuya. Sa gihapon kuya, dian nangandam na midaan nagtingog na ang among radyo kay si tatay akong lolo. Langas gyud kayo kay maglagot man siya magsigig sa garat ang radyo kung maulahi amot og ngano ning among radyo basta maulahi na gani medyo magsigig sa garat usahay ang tingog lawom na kaayo kuli na nga mabati muna nga among patingogon og sayo. Salamat sa pagbasag kuya. Okay, salamat sad kayo, no? Una pa tayo basahon okay, ato ning basahon. Oy, kaluoy ba di ay sir sa mga apostolis nga unta sila alagad man ni Kristo pero gipangpatay raman di ay sa mga ngilngig
o brutal nga kamatayon, kawa ba po'y kaluoy sa nagpatay sa ila nga sila mga matarong manunta nga tao. Ingon ana gyud na ay magkabalaka kay wa man gyud dautan nga lutuson sa mga matarong. Ang mga matarong mo'y lutuson sa mga dautan. Wala nga di mo matingalag mahibulong ana. Okay, ni apatay kananaang basahon. Talagsa raman ng mga bahina madungog sa tao sir kanang inyong gipanghisgutan. Medyo lalom na gyud na kaayo nga mga punto kay dili manggodaghan ang makasulti anang bahina kung asa mabasa asang dapita. Pero shocking man nga ang simbahang Katoliko nag-angkon nga sila ang gitukod ni Kristo pero ang mga sumusunod ni Kristo ila rapod nga gipangpatay base sa inyong mga gipangbasa nga mga balasahon. Na-amaze gid mi ni ana sir, amo gid na nga gi-preserve ang inyong gihisgutan diha. Okay, salamat kayo no. Kung ano man kanang na some text missing man sa kanang okay lang. Last text nga akong basahon. Mangutana mi sa inyo pangutana ni. So dili lang usa ta kay naamay dili lang usa nato ni ba dili ingon di ni tubago na kanang ang akong buti ipasabot nga mulaylo usa ta ani kay naa may pangutana nga ato nga tubagon agi og follow-up question to sa atong gihisgutan kagabi. Well, si Brother Libby sa dili pa siya mubasa og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone sa kung basahon sir nganong dili naman ka makontak sa imuhang sani Facebook nga naami mga PM sa imo. Well, sorry di ay sorry kana na ang akong gigamit karon nga cellphone keypad na lang kay ang akong cellphone nga touchscreen mo nay pag-ingnon nga wa mangyoy forever kuno moingon na pod nga bye bye mao na nga ang akong gigamit ron mao na lang nini ang keypad so ayaw na mo pag padala og message dito sa akong touchscreen no sa akong PM tungod kay dili na nako ma-entertain. Thank you. Well, Brother Libby, kini ni ang mas maay siguro nga ato nang lion diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan ang atong mga pinalangga nga mga viewers og diining lugar o dapita nagagikan sila. Okay, digan salamat Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw o nag-view karon sa ato nga live sa Facebook. So kamong tanan kinasingkasing namo nga gina-welcome sa Jesus is our hope. O pwede na mo higalang makapadala nga rin namo og mga mensahe. Pwedeng maka-text mo sa amo nga mga number ni Brother John nga amo kanunay gipahibalo nga na kaninyo. Or pwede ari mo padala og mga messages sa comment section nato sa atong official account din sa radio ang DYCM Bugo Adventist no. Paabuto na namo aron ato nang mabasa ang inyong mga messages aniya og namoy mga pangutana mahimong ipadangat niyo diri gala o kaha dinhi sa ato nga dinhi sa ato nga messenger no sa among mga number sa ni Brother John. Okay, moadto na ta sa pagtagad pagbasa sa mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Okay, ni si Sister Ginalyn Lumuntad. Salamat sa pag-pray Sister Ginalyn. Niya sad si Brother Rufino, salamat po sa paglab o pag-pray. Ato po nakita si Brad Felipe Dilao. Ingon siya rin maayong gabi may gabi diha Brad Pipi. Kumusta mo diha sa Napug? Brad Norland po diha, kumusta no? Niya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsuunan tigpaminaw o sa mga nag-view niining programa Jesus is our hope.
God bless sa tanan. So God bless Brother Ronilo and your family. Niya po si Sister Maridel Di Erio. Mayong gabi sa inyong tanan mga brad. So good evening Sister Maridel. Murag panagsarami ko kabasa diri sa imong ngalan, no? So salamat kaayo sa imong pagpaminaw, pagpakiguban karon sa programa. Niya po si Brother Freddy Pelicano. Mayong gabi ninyong duha Brad Libby o Brad John watching from Balod, San Fernando, Cebu. Niya may isang gabi sa atong mga kaigalaan diya sa South Cebu nga naminaw karong gabi na sa Riverside FM Cebu sa 93.0 megahertz, no, nga nag-hook up din sa ato nga programa. So good evening yun tanan diha o gina-welcome mo namo karong gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay niya po si Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo anha Kuya John o Kuya Libby o sa tanang listeners and viewers. Ako lang i-greet og happy birthday si Papa Larry Punay Sr. Salamat sa pagbasa Kuya Libby and God bless. Diha So, man ko birthday ganina nagpabulkit magkuha mampus papa magkuan hanay wa mampud magsulti. Birthday day ni aron. niya. Oh, happy birthday. No, gikan diri sa Jesus is our hope. Wa gid ka magsultis palari anahanay nga birthday ni aron. Okay niya po si Melio Silasol. Good eve sa kapaglaom. Tanaw na sad kay hinay ang radyo. So nagtanaw sa Facebook karon. Niya sad si Brother Jimmy Monte Alto. Niya salamat po sa paglab sa ato nga program. Ato po nakita din si Suni Sumayang. Salamat po sa paglab ug pagpray. Niya po si Brother Jerry na Elon, diya sa punta na Elon. Salamat po sa paglab ug pagpray. Niya nato sa nakita si Sister Jimari Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat po sa paglab ug pagpray sa ato nga program. Niya po si Sister Virgie Tabwak. Mayong gabi kaninyo og sa tanang naminaw og nagtanaw. So good evening sa tanan. Niya palihog no alang sa atong tanan nga mga viewers nag-follow sa ato nga program. Atong i-share mahigala ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend para nga daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo. Niya po si Irene Vasquez Helig. Mayong pagpaminaw diha kay Papa Duro og Mama Opelia sa Tikaw from Quezon City. Iyan ning anak nga kamanghuran Brother Libby si Sister Irene. Ato magining karaan gid nga higala sa una dito pa ko naasay na gikos ilahang balay mo dangot. Niya silas ni Duro nang Ophelia iyan ning papang mama to anis Tikaw Island so ni Duro nang Ophelia maayong gabi ninyo dinha. Salamat sa pagpaminaw niya ipangumusta ko ni Dong Ayan de la Cruz og ni Pastor Efren Tamayo uban siyang pamilya. Kumusta po ni Pastor Ivan Lester Amongos uban siyang pamilya og ni Pastor Joponi Galanza ni Pastor Chris Arcaliana og ni Pastor Jimboy Loston. Okay, niasad si Brother Domingo Bonocan. Mayong gabi ninyong duha Brad Lib o Brad John og sa tanang nagsunod niini nga programaha. Salamat, God bless. Salamat sa pagpray. Salamat sa pag-view ninyo ninong. Kumusta mo diha ni Ninang Purit, no? Og ni Ma'am Dice Bunukan, Ma'am Ethel Bunukan, Dominic Bunukan. Salamat yung kanunay nga pagpaminaw niya Ma'am Daisy. Thank you so much for being nice. God bless you. Okay niya sad si Brother Mike Lucina. Mayong gabi mga brother watching from Mount Zion, Camotes, Mount Zion Church, Camotes Island. Great lang nako ang akong lolo Atilano Estrera nga perming nagasunod sa inyuhang programa
God bless, no? God bless ni Brother Atilano Estrella karon diha sa Camotes Island. Okay, ato ning dalikatan pagtagad ang mga nag-love o nag-like sa ato nga program. Arita mag-una sa mga nag-love, mga higala ni si Lowell Nodalo Estrella, Maylin Codira Batak, Roland Neri Ginon, Erixa Sinoy, Nathalia De La Rama, Felipe Dilao, Dodong Oftana, Jimari Kalapuan, Juni Mainit, Lane of Keria, Burns Katakes, Jennifer Golfan Peritos, Imelda Osabel Boratso, Nona Hani Monterde Punay, Narcipi Pilayo Edoliberio o Ronilo Itang. Okay. Mao ni ang managlab, arita sa managlaik mahigala niya si Anisito Presilias, Fride Pelicano, Roylisa Sayod, Esther Makanaway, Miliod Silasol, Livy Lucero, Hyacinth Carl Chung, Bakiro Haiktin, Alvin Tampos, Lovely Diheto, Basilio Teiro Notarion Jr., Ginalyn Lumuntad o Joderets Molihon ditoy. So as of this time mo ni ato manakita ani ato ring Leon Higala ni asad sila sidong Sensor Sumalinog ana iyang mensahe, I'm watching manoy, God bless. So God bless niyo diadong uban sa tibok nimong family. Nya tanan itong mga silingan diyang naminaw karon dis pabuli ato lang Totron Ilanan yang family nila ni Rizal maayong gabi nila ni Mr. and Mrs. Felipe Gutierrez, no? Maayong gabi Lanster Susan karon dia, good evening sa mga Serapino, mga Lipalam family nila ni Natalia dia, good evening nila ni Erex Sinoy and family nila ni Brother Roy Sayod and family number turo dia maglasang yang family nila ni Vanessa tanan diha nga naminaw sa ato mga silingan sa mabuli bisan pa man sila si Chari de la Cruz Nugas ug yang family tanan diha ang naminaw no unya good evening pod ni Sister Valentina Baga nga always kina siya nagsunod anya bago pala na siya nga nabaptize sa sige niya usab pagpaminaw sa ato nga tulumanon dinhi sa radyo. So thank you kayo. Niya pod si Sister Jimari Kalapuan nag-heart pod, Sherwin Orsal, niya pod si Rixa Sinoy, Brother Ronilo Itang o si Brother Jojo Liccionis, no? Good evening sa tanan. Okay, ato ning tanawon mga higala ang pikas nga screen o bay bag-o dinhi nga nahidugang. Okay, makahimo gyapon mo sa pagpadala og mga mensahe mga higala kay karong taud-taod atong basahon ang inyong mga mensahe nga inyong ipadala dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, samtang paabot ang mga higala adto sa tas pagtubag sa pangutana o ni akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Well, ato ning tagaan og pagtagad kining murag napaluap lang ba ang atong gisgutan kagabi no? Ay nga niya kana sir, sure ko nga largo gid na sa langit kay mga balaan manang mga apostolis nga gipamatay wa mi masayod ingon ana di ay ang ilang kaagi kung wa na ninyo hisguti dinha sa inyong programa. Salamat sir si Norberto Dagoy di ay ni. Okay, daghang salamat kaayo Brother Norberto Dagoy no sa imong gitext dire. Ang imong gikuan usa sa mga nahimo nimo dire nga kuan sure ko nga mulargo gyud na sa langit ang kanang gipamatay nga mga apostolis kay mga balaan gud na sila
Wa mi magdahom nga mauday na ilang dangatan o wa na ninyo hisguti diha sa inyong programa. Ang tinuod nga pagkasulti, Brother Norberto Dagoy, Brother Norberto Dagoy, ang tinuod nga pagkasulti nga maunay mga paghuna-huna o pagsabot sa uban nato nga mga kaigsuonan nga inig kamatay mulargo na sa langit. Nakabantay mo nga dunay uban nga mga pundok o sikta nga naa na gani mamatay o niya dayon og ingon nga malipayon na siya karon, no? Sa matod pa niya, sa malipayon na siya karon nga nakig-uban diha sa kiliran sa atong amahan nga langitnon. Kay maumanggod nay ilang paghuna-huna ug maoy ilang pagsabot nga ang tao ug mamatay moadto dayon sa langit. Mo nay ilang pagsabot. Mo sad ni ang imo karon nga hunahuna ug pagsabot, Brother Roberto Dagoy, pero dili na maoy gipasabot sa Biblia. Unya ang Isaiah 55:8 nag-ingon nga ang inyong mga hunahuna dili mao ang akong mga hunahuna, ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Malinaw na ang gisulti. Your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Busa ang huna-huna sa tao nga kung ang tao mamatay, labinas mga balaan sa kinatsila pa mga santos, muadto na sa langit, pero dili na maoy huna-huna sa Dios. Kay kung imong basahon ang Henesis Kapitulo 3, versikulo 19, ang nag-ingon nga sa singot sa imong naong magakaon ka o sa imong tinapay o kay sa abog kagikuha, sa abog usab ikaw mo pauli. So sa diha nga ang tao mamatay, dili na ingon mo adto sa langit, kundi mubalik ang tao gikan sa iyang gigikanan nga mao ang abog sa yuta. O Henesis 2:7 nag-ingon, o giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihoy pa niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Human ang tao mamatay, mubalik siya didto sa abog, diin didto siya gikuha. Lahi sa paghuna-huna sa tao nga igkamatay moadto na sa langit. Pamatiin ninyo ang Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 20, nag-ingon, kay kitang tanan moadto sa lamang kadapit, o kay sa abog tagikuha, sa abog tamo pauli. So adto ra gyud didto tanan. Karon ang mga balaan ba matagaan og pabor? Sa diha nga mamatay sila largo na sa langit? Dili gihapon. O na, atong tan-aw dinhi sumala sa Mateo Kapitulo 27, versikulo 50 ngadto sa 53. Ingon ini ang gisulti, Mateo 27, 50 o 53. Pamatiin ninyo na tanawa nga sa dinha nga si Hesus gilansang sa cross. Mao man ni ang gihisgot sa maong nga kuan og tan-awa, mao man ni sa kuan ba Mateo 27:50 ngadto sa 53. Og si Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog, og unya mitugyan sa iyang espiritu. Og tan-awa ang tabil sa templo nagilis sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos, og ang yuta mikurog, og ang mga pangpang nga sipak og nangaabli usab ang mga lubong, og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Tanawa mga balaan, sa Spanish pa mga santos, o tandaan nato na sa pagkamatay ni Kristo gitagaan ta og usa sa mga talan-awon nga siya gyud ang kinabuhi, siya ang pagkabanhaw. Kay nganuman ang lubong sa mga balaan nangasip-ak kini, og unya nang gula ang daghang mga balaan diha sa ilang mga lubnganan.
So matinaw nga sayop ang giuna-huna sa tao nga inig kamatay mulargo na sa langit ang mga balaan o mga santos sa kinatsila pa. Kay niya sa pagkamatay ni Kristo, nanggula sila sa ilang mga lubnganan ug imong makita bago si Kristo gi-crucify didto sa krus, dugay na ug taas ng panahon nga kini sila nalubong na daan ug sa diha nga si Kristo namatay o na-crucify na ni adtong panahon na mikurog ang yuta og unya nga sip-ak ang mga pangpang sa mga og mga lubong og nanggula ang daghang mga balaan. So makita nimo nga sayop ang hunahuna nga ikamatay mo adto na sa langit kay ngano man ni ang mga balaan nakapanggula pa man diha sa ilang mga lubnganan sa diha nga si Kristo namatay. Busa dili tinuod na nga unsa man ikamatay sa tao muadto na sa langit. Kay ang tinuod nga pagkasulti, Brother Norberto, kung atong tan-awon gyud na nga mga punto dinhis Biblia, wala may mga patay nga makaadto og langit, ang tanan buhay man. Dili man unang-una, dili pud mahitabo nga ang tao human siya mamatay may kakayahan o kapasidad siya pag-adto og langit. Kay diin man agi o unsa may iyang gisakyan and how come nga nakaabot man didto sa langit nga nasayod magyod ang kadaghanan nga dili man kay usa duha tulo o lima na po 20 ka tawo ang muhatod paingon sa sementeryo. Unya dito sa sementeryo ibutang na sa nitso, ang nitso walay pultahan, walay bintana, walay liki, unya gipinisingan pagtarong nga bisan ang hangin dili makasulod didto sa iyang nahimutangan. Pero nganong ning liki mangyud ang hunahuna sa tao, nganong namintana mangyud ang hunahuna sa tao nga moadto na to didto sa langit nga diha raman. Karon ang pangutana sa pagbalik ni Kristo, mairog ba ang mga nangamatay? Kung atong basahon sumala sa nahaunang Tesalonika Kapitulo 4, versikulo 16, nag-ingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Tandaan nimo na, Brother Norberto, nga ang mga nangamatay nga mga alagad sa Ginoo kauban sa mga dautan naa pa na sa ilang mga lubnganan sa pagbalik unya ni Ginisos, mamangon sila. Angay ninyong mahibaluan nga walay patay nga pagadadon sa langit kundili tanan buhay. Pamatian ninyo ang Juan 5:28 ug 29 nagingon, ayaw kamo kahibulong nini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong. Kinsa man ang naas lubong, mga buhi na nga mga patay man, ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog og ang nanagbuhat og maayo, tanawa ha, meaning mga matarong, og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, og ang mga nagbuhat og dautan managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. In short, nga ang mga nangamatay matarong og dautan naa pa sa ilang mga lubnganan, wa sila mairog, wa mabalhin sa ilang nahimutangan nga sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo uban sa mga anghel sa langit, diha rapod sila mamangon. Usbon ko, walay patay nga pagadadon og langit, tanan buhay. Kay kun ang mga patay tuan na sa langit, gikan kaniadto pila na ka mga siglo ang nakalabay, hangtod karon kung maupa na ang hunahuna na sa tao, sa hunahuna sa Dios, nga ang mga patay dadon og langit, makita mo og unsa kahugaw ang langit. Nganuan pagkadaghanas mga nangamatay, pero walay patay nga dadon sa langit kundili tanan buhay. Mao bitaw sa atong gihisgutan sumala sa Naunang Tesalonika Kapitulo 4 versikulo 16,
kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay kang Kristo mouna sa pagpamangon. Busa ang mga matarong o ang mga balaan nga nangamatay, apil tong mga apostoles nga gipangpatay, duha sa mga apostoles nga didto sa Roma patya, si Apostol Pedro o si Apostol Pablo nga ngani giangkon pa nga si Pedro mo'y unang Santo Papa sa ilang iglesia nga gitukod kunwari ni Kristo sa tuig 33 AD. Nga kun ang kasaysayan imong susihon 31 si Kristo kaya balik sa langit, 33 pa natukod ang maong simbahan, malisod matuhuan nga mibalik si Kristo dinhis kalibutan pagka 33 aron tukuron kana nga iglesia. Pero lagi kay ang tao mahimo nga moadapt, mahimo nga modawat sa tinuod ug mahimo pod nga modawat sa dili tinuod. Hinaot mahigala lalo nimo Brother Norberto nga ang imong pagadawaton ang tinuod ug dili ng dili tinuod. Balikon ko, walay patay nga dadon sa langit kundili tanan buhay. Kanusa man ni mahitabo ang pagdala sa langit sa pagbalik na unya ni Kristo. Akong balikan kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon. Dawa mga buhi mambanhaw, dili lagi patay ang dadon sa langit kundi buhay. Unya sa pagbalik sa Ginoo, dili tanang tao patay na asay buhay. So pamatii ang Nagsulonica 4:17 o kita nga mga buhi pa, tanaw mga buhi pa nga mahabilin pagasagaon ngadtos mga panganod uban kanila. Kinsa maning uban kanila? Kadtong mga nangamatay nga gibanhaw gibuhi. Unya pagsugat sa Ginoo des kanginan ug sa ingon nini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Sa pagbalik sa Ginoo, kuyog ang iyang mga manulunda sa langit. Mateo 25:31. Unya dili man siya mutunob niining yutaa, naa lang siya ibabaw sa mga panganod, unya tagbuon sa mga matarong diha ibabaw sa mga panganod. Balikon ko, walay buhay walay patay nga dadon sa langit kundi tanan buhay. Kung imong basahon ang naunang Korinto kapitulo 15 versikulo 50 hangtod sa 53 nag-ingon, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay. So sa pagbalik sa Ginoo, dili tanan patay kundi naasay buhay. Isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Tanawa mausab. Kay kining lawas nga madunot ra, dili na bagapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot, ni ang mga kay ang lawa ang mga butang nga madunoton dili makapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Unya ang gisgutan matud pa kay ang lawas nga madunot ra ilisa nagdili na madunot sigon sa gihisgutan sa naunang Korinto 15:50 ngadto sa 53. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot o kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay kundili tanan lagi buhay dadon sa langit. Mao ning gisgutan pinadayag kapitulo 11 versikulo 12 nagsulti nag-ingon, og unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari, og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Ang gisapuang sa panganod paingon sa langit, mga taong buhay, ang mga buhi ug ang mga patay, ang patay gibanhaw ug ang mga buhi nga naabdan sa pagbalik sa Ginoo, tagaan sa lawas nga dili na madunot ug di na mamatay, sa kalit lang mga usab.
ug unya sa puangon sila sa panganod dad-on dito sa langit, ug unya ang mga dautan magtutok magtan-aw sila niadtong mga taong gisapuang sa panganod paingon sa langit. Akong balikan pinadayag 11:12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari, og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Wow, nining panahon na kanusa may tabo ang pag-adto og langit sa diha nga mobalik na si Kristo. Mao ning gisgutan sa Filipos kapitulo 3 bersikulo 20 nagingon, apan ang atong pagkapumuluyo didto sa langit ug tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. O tanawa, nagpaabot nga naman, dili man na mahitabo nga ang tao muadtog iya lang sa langit. Gihulat si Kristo kay si Kristo ang muani og pagadad-on didto sa langit. Ang usa sa mga sikreto ra gyud nga ang tao makasiguro nga siya malangit, dili sa relihiyon, dili sa iyang kaugalingong binuhatan, kundili sa pagsunod kung unsay kabubuton sa Dios. Mateo 7:21, matud pa ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasunod dito sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naas langit. Kinsay makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Karon higala, labi na nimo Brother Norberto, kabubuton ba sa Dios ang imong gisunod o gituman, lalo na sa tanang naminaw karon? Kung kabubuton sa Dios ang imong gisunod og na gituman, padayuna na kay matud pa ni Kristo maunay makasulod dito sa gingharian sa langit. Niini unyang panahona, daghan sa mga taong mabigo, daghan sa mga taong madisappoint nga ilang gihandom og ginahuna nga sila malangit, pero dili tungod kay nganuman wa nila sunda ang kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Matud pa ni Kristo, ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman man sa kabubuton sa amahan. Nganong dili sila mga langit, wa magsunod sa kabubuton sa amahan nga langit non. Unya nining panahon na daghan ang mo complain, daghan ang mo reklamo sa mga tawo nga dili angay og takos ni anang langit. Unsa ang imong basahon sa 7:22 sa Mateo og 23, mao ning gingon, niadto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako, daghan ha dili jutay. Ginoo, Ginoo, dili ba naghimo man kami og mga propesiya tungod sa imong ngalan? Among gipagula ang yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo og daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Busa imong mahuna-huna nga kini sila kasuod og ang Ginoo, ginamit ang pangalan sa Dios, naghimog mga panagna, ginamit ang pangalan sa Dios, gihinginlan ang mga yawa, ginamit ang pangalan sa Dios, naghimog daghang mga milagro. Mahuna-huna mo nga kasuod nila og ang Ginoo. Pero kung imong basahon ang 23 nagingon, og unya magaingon ako kanila niadtong adlaw, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan, kay wala ko kamo igkaila. Busa dili na barometro, dili na sukdanan, dili timbangan og taksanan nga makita mong nagahimo silang mga himala, mga milagro, unya iya na na sa Ginoo. Kay sa adlaw unya sa katapusan moingon ang Ginoo, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Wow! Dautan di ay gihapon nga naman, wa sila magsunod sa kabubuton sa Dios. Ang gipasalig ni Kristo, nga matud pa ni Kristo, dili tanan mag-ingon nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Higala, lalo na ni mo Brother Norberto, uban sa tanang naminaw karon, kami, ako, magaagni kanimo o kanatong tanan, nga atong tumanon og sundon ang kabubuton sa amahan, aron siguro ta nga makaadto og langit. Again, walay patay nga pagadadon sa langit, kundili tanan buhay.
kung kadtong mga apostoles gipangpatay sila, nagpabilin pa sila sa ilang mga lubnganan og nagahulat na sa pagbalik unya sa atong Ginoong Hesukristo. Brother Norberto, uban sa tanang naminaw, muhulat tas pagbalik ni Kristo, magsunod tas kabubuton sa manangiton sa walay duda, sigun sa gipamulong ni Kristo, makasulod ta didto sa gingharian sa langit. Mabuhay ka, Brother Norberto, uban sa tanang mga nagapaminaw karon. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw ug pagpasabot sa natinawan ug nakasabot na ninyo nga mga una-una. Brother Libby. Okay, dihon salamat, Brother John. So ato ning lilion makadiyot. Niya ato nakita si Rosemary Timbang mayong gabi sa for San Fernando. Okay niya po si Johnny Serenio. Good evening, Kuya John o Brad Libby. Sa gihapon ni Ana Sadmi, nagsubaybay sa programa. Happy listening o shout out na lang ko sa mga suking tigpaminaw. God bless us all. Okay. Niya si Sister Leah Muñez. Muingon dayon ang uban, happy birthday in heaven. Tinood na, no? Nadaghang ingon anak. Niya po si Ronan Dere Ginon. Mayong gabi, Brad o Brad John. Welcome na po sa inyong tulamanon. Jesus is our hope. Late nako nag-open kay walay signal diris Metro Manila. Hinaut unta nga ang inyong nga ang Ginoo magauban kanatong tanan. God bless. So, salamat kay Brother Roland. Niya po si Pastor Rogelio Sabate Oliverio. Happy watching and to listeners. Niya po si Dong Bob Ritoya. Happy evening ninyo dong. Watching from Antipolo, Tuburan, Cebu. So good evening no sa tanang taga Tuburan nga nanood karon sa ato nga program. Niya ato ning tanawon mga nahidugang naglantaw mga higala. Niya si Scout Ranger Senior. Niya si Emelda Osabel Borazzo, Mariter Tanyo Arrogante. Niya po si Jennifer Golfan Peritos. Niya ato po nakita si Burns Katakes. Niya po si Jodeth Robas. Ati Cha Ruli Codira. Niya po si Patri Jim Kulastri. Niya sad si Roland Niriginon. Madilin Kaindig Kaskiho. Okay. Arita sa Pikas. Niya si Brother Alvin Risoor. Niya si Lovely Deheto. Okay. Ato pong nakita din si Okay ga, salamat diha sa inyo sa Manila, no? Salamat sa pag-view. Unya, kumusta ni mama nimo, ni Nunoy, o kamong tanan diha, o ni Yoyong, Dave. God bless ninyo tanan. Okay, niya si Jeline Tiro, Alvin Tampos. Niya si Hyacinth Carl Chung Bakiro Hyaktin. Nato pong nakita din si Esther Makanaway. Okay, salamat no. Niya mo ta mga higala sa okay di pa di akong basahon sa ako nga keypad. Okay, ato ning tanawon. Good evening mga brother diha sa radio. Brad Libby, Brad John, o Brad Isaw, si John Rene, watching from Ormoc City, SD Church. Salamat sa Ginoo. Gihatagan mo kaalam diha mga brother. Shout out ko ni Brad Sam Barrientos og sa tanan nga among kauban gauban sa simbahan mga brother, og itugyan ko na lang ang tanan sa Ginoo
kay karong January mag-training missionary ko sa Manila, Cavite. Salamat Brad sa pagbasa. God bless. So God bless also niyo Brother John Ray. Okay, Brother John Ray, go on. That's a good decision. No? God bless you. Okay ni Asad si tuloy tanawon. Sister Philly Disol, good evening Kuya Libby, Brother John, og sa tanang naminaw og nagview. God bless sa tanan. So God bless also Sister Philly Disor. Okay, niya si padayon ta higala nga tusunahan gyud sa to paghan-ay niya Brother John. Okay mo ni Brother Libby, ang kuha magod kagabi nagbasa ta sa Night of Master's Book, no? Sa page 587 ang nag-asoy sa kaagi sa mga apostoles, din sila gipangpatay. Unya ingon siya nga kana sir, sure ko nga mulargo gid na sa langit kay gipangpatay ang mga apostoles, mga balaan gud na. Mga santos mo na iya nga huna-huna largo nagkunutos langit lagi unsay imo pod ikapuno aning mga bayin na Brother Libby. Okay, daghang salamat mo manay common nga huna-huna sa mga higala nato nga naa sa lain nga pundok nga dili SDA, dili Seventh-day Adventist, no? Ang ilang huna-huna ang usa ka tawong matarong diretso gyud ngadto sa langit. Anya mo nang uban gani magunahuna nga ang mga nangamatay nga mga matarong tulos langit. Insakto mo itong giingon ni Majlia Muñoz kunay uban mingon happy birthday in heaven. Happy birthday ko na in heaven. Kaya nagtuo sila nga tulos langit. Pero kung atong basahon ang Biblia higala, ang pagtulunan sa Bible nagsupak ni ana. Unos tanan, diin man tagikan. Kitang tao din man tagikan gibuhat. Kung atong basahon sa nakasulat diha sa Genesis 2 versikulo 7, kitang tanan giumol sa Ginoo, gikan gito sa abog sa yuta. Gibuhat si Adan gikan sa abog sa yuta. Nya si Eva gibuhat gikas gusok ni Adan. Sa to pagikan kita sa abog sa yuta. Unya sa Genesis 3:19 ang atong mabasa kay gikan to sa abog sa yuta, nagingon nga sa singot sa imong naong magakaon ka kay sa abog ka man gikuha, sa abog usab ikaw mapauli. Gikan man tas abog manghigala, mopauli tas abog sa yuta og mamatay ta. Mao na nga atong makita ang atong mga minahal sa kinabuhi nga gipapahulay sa Ginoo na mauli sa abog sa yuta. Imo makita nga mga 5 ka tuig aniya bukog na lang. Wala nahimo ng abog. Kay gikan mangutas abog, nag-ingon ang Ginoo mo pauli putas abog sa yuta. So karon ang taong matay kung siya matarong, di na mo diretso ngadto sa langit. Kay ni usa ka tawo nga matarong sama ni Lazaro diha sa Juan kapitulo 11 mga higala. Sa Juan kapitulo 11 usa gini ka close friend de Ginosos kini pabiliyaha. Si Lazaro o niya na sa igsuon nga si Marta o si Maria. Ang istorya din sa balaan na kasulatan, mao ni ato makita namatay si Lazaro o niya giinang Ginosos ang iyang matinun-an nga adtuon ako kay akong pukaon si Lazaro gikan sa iyang pagkatulog. Nagtuo ang matinun-an nga natulog literal si Lazaro. Pero ang gipasabot ni Ginosos ang kamatayon ni Lazaro. Muni ato nga basa diri Human sa Juan 11:11 ngadto sa 13, human niini miingon pagayod si Jesus ang atong higala nga si Lazaro natulog. Apan adtuon ko siya og pukaon. Mitubag niya mga sumusunod, Ginoo,
kung natulog siya, mamaayo pa siya. Abi nilag tinuod nga natulog si Lazaro. Apan ang buti pasabot ni Hesus nga patay na si Lazaro. So, busa, na yun ang 14, busa, giingnan sila ni Hesus sa dayag, patay na si Lazaro. So, para sa Ginoo, ang taong namatay, natulog. O niya, pag-antong ni Hesus sa panimalay ni Lazaro, ang ningsugat niya si Marta. Gisukmatan ni Marta, Ginoo, kung dinhi ka paunta, di unta mamatay ang among isuon. Maningon sa versikulo 21. Nagingon si Hesus, mingon si Hesus sa 23, mabanhaw ang imong isuon. Mabanhaw. Mitubag si Marta, nahibalo, ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw kung banhaw na ang mga patay. Nagpasabot nga, doon na di ay gitagal nga panahon nga banhawon ang mga patay nga matarong kanusa sa ulahing mga adlaw. Unsa man ang adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Una pabanhawa ang mga matarong. So, ingon si Hesus nga mitubag mingon si Hesus kaniya, ako ang nagabanhaw sa mga patay o ako usab ang nagahatag sa kinabuhi. Og nagtuka kanako bisan mamatay pa siya, mabuhi siya pag-usab. So, ingos ginius Lazaro asaman, ingon si Hesus asaman si Lazaro. At tuon ako, ingos Marta pagyon nga baho na siya Ginoo kay upat na kaadlaw siya sa lubnganan. Upat na kaadlaw sa lubnganan, baho na siya. Anya ning adto mga Hesus Ginoos, iyang gigna mga tao, ligiran niyo ang bato nga nagsapong sa lubnganan. Humani ana, mao ni Ginoos sa 43-44. Humani agsulti niini, misinggit siya, Lazaro gawas nga ri, og migawas ang namatay nga si Lazaro og ang iyang kamot og tiil naputos sa mga panapton, gang naong naputos usab sa panyo, mingon si Hesus kanila, badbarin niyo siya palakta siya. Nabuhi si Lazaro higala. Kung tinuod si Lazaro direkta sa langit, kay matarong man siya. Upat na gud kaadlaw ha. Niingon tos Ginoo nga Lazaro ambak nga ri. Pero gitawag ni Ginoo sa Lazaro, nagatubang siya sa lubnganan. Lazaro guwa nga ri. Kay si Lazaro para sa Ginoo natulog diha sa iyang lubnganan. So, nagpasabot na nga ang nangamatay mga balaan naaparon sila sa ilang lubnganan mahigala. Naghuwat sa gitagal nga panahon diha sa Biblia nga adlaw sa pagpamanhaw mao ang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Pagbalik niya, ang kantong mga apostol nga mga gipang martir, banhawon to o niya hatagan o niya kinabuhi nga way katapusan. Okay na itong basahon, mayong gabi ninyo, Brad. Ikaw, pito namo ron kagabi among 10 days prayer. Please pray nga dili lang o niya muulan, always ayo ang lawas. Niya po si Vanessa Maglasang, mayong gabi sa tanan. God bless po. Okay, wa naman tayo migala sa di pahingpit tapuson ang atong tulumanon. Ania ang atong tensong. Okay mga higala, magampo kita. Dalampanan ug magagagahom nga Dios na ka sa tronos kita saan sa mga langit. Among gikalipay ang kalampusan sa imong pulong na paabot si dulongog sa mga nagapaminaw. Tuguti nga ang mga naminaw imong kagiyahan sa ilang mga panghunahuna o tagaigugmas pagsunod sa pag-alaga diha kanimo. Ginapangayo na mo kini tungod lang kang Kristo nga among matod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala